ay. Paglungag na dito, be. Kaya ganina ra kaayo ka diha. Sige ra kag ingkura. Sige ra kag hawid ana imong cellphone. Uy, kaluding ba ani? Uy, kaluding ba ani? Bubo. Akaron na nga, ay. Kagulat lang sa diya ma, uy. Karon lagod. Nagdula pa gani ita. Kaluding ba ani? Bubo. Ano, uy? Paglungag na. Kaya ganina ra bila kaayo ka, ha? Uy. Ano na ko yun ba, uy? Dito namin pakaulat na. Kagulat na, God. Sabi buat pasabot nimo kagana ka na imong bibi naupon ta nagug gabi binuko eh. Savage love. You have slain an enemy. Maniac. Killing spree. First blood, karon pa gidugo. Ang kapit na madalaga. Ay ginoo ko kaganina kaayo ka. Ay kakaulit lagi ko sa imong dagway. Kining. Uy, may gani. Kakaulit lagi ko sa imong dagway ba? May gani kay ikaw ra niliwat na ako kini mo manghud wala niliwat na ato. Ginoo ko. Karon na maoy, kamo kay si mama oy. Patay. Triple kill. Mega kill. Hindi ka mamatay. Patay ka. Unstoppable. Kaganina na magay ka na imong module ni mo wak ni mo na natiman. Karon lagi maoy, kamo kay mama na. Monster kill. Patay. Salvage. Sige ra kag email. Kuan na nang kuan ha. Kuy pa-depress ra ba dayon ka? Unya. Stress ang imong ma-stress na ayaw niya ko sigar kag email. Ilambos ta gikakaroon. Mama kay ka. Kuan pa kami tinataro na malugaran lagi ko. Sige. Bumalik ako karon ha. Ipakita nimo panilhig, paglungag, pag liyok din sa balay. Istorbo kayo na. Hina. Karon lang ta. Ipatang sa nimo manghod. Amay damo kay na defeat niyo ko sa ako. Kita teman mo kuan mi tatag nilang galay na. Nilik mi tatag na. Mugas mi tatag plato na. Nadagang kay tao niya. Lagi naguon ako lagi perminti. Tulo na ako. Klimas. Mama na. Ako mochol nito. Trabaho nito lang ako lang mochol. Ako rin ito magansinanan. Ipito ako magpatabal sa imo. Nalikpit ako. Nalilikpit ako ko! Ayaw ko pagbundak-bundaki diha ha. Nalilikpit ako nila! Wala! Kumutong ko rin ang sinod karon. Mga alis lagi ko! Amo kayo na! Yaris naman! Ayok, trabaho, dili kay kontra gusto. Kumutong ko rin ang dakway ni mo karon. Ilambos-lambos tara gani ka. Amo kayo na! O ya, nagkuhan na ka naginlo ka pero bundak-bundak man. Kareklamador ba kayo mo? Talagsa na gani kang gasuguon. Pagtarong baya. Wala lagi! Baka naugan ko karon diha na kumutong tagi karon. Kina. Pagtrabaho diha ha, pagtrabaho diha. Pagtrabaho. Ako lagi gasuguon. Wala gilain. Malilagi na tayo nagkakisugod. Malilagi kita mo. Ay, kung pundak-pundak yan. Kumutong tagi ka karon niya. Mas ka lagi nasilhig sa imong dag. Kuy, hinong ko. Nakapula, nagkikining bataan ni kung sabuon. May kong email, maayo lang pinik. Bisag mo dyan gani. Dili magkaan sirat. Karoon ka lang. Ngayon na diha. Ikaw gid akong kusuhan karon tagpulan ka nga dako nga bata ka bisag pagpanglaba karon ka lang daghang kay kagreklamo. Waswasan ta gid ka karon og bunal. Bunalaan ta gid ka karon tagpulan kang dako. Wala ay ganina nakita din na.
tanan na. Nagkaroon lang. Pagbuhat niya, pagbuhat. Sige ka mo. Na. Ayaw na trabaho niya. Umalaman ba? Sige lang tasukon. Sige na tayo, Phil. Sige na tapos ang nila na yung Phil. Wala gani. Gamay na gani. Ito na tinunan. Sinakala niya. Hello ladies and gentlemen, to all uncle, aunties, shout out sa tanan, thank you. To all the subscribers, sa wala pa mag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Uncle Chris Brown. O shout out di ito sa mga nagpa-shout out sa ako kang Motobots Vlogs. Matod pa niya itong video pato kayo. Napagkang Kuya John Ray Kalimpas channel, please subscribe tapos si MATDSQ Life na siya, shout out ko no. Salamat sa inyong suporta. Si Jason Riyuha o sa tanan mga dancers, Urban Mix, Class A crew, tanang mga dancers sa Cagayan de Oro, please support me and all over the world. And then sa Alpaca Paro, long live tanan mga brothers and sisters. Thank you. Sa wala pa mag-subscribe, subscribe na. Yehey! Up in Chris Brown's body. So hot, this shit turning a Freaky Friday.